akong sudan karon katong noodles ganyang buntag no akong giinit na ra. Tapos parisa nato siya og pinirito na Isda, tapos na rin. ito ra. Anay na unang kaon. Kaon na! Kanta! So, tanaw lang mo ha. So, let's eat. Eat na tag lunch. Yan. Sulong-sulo ang noodles. Giinit lang ang sobra ganiya. Gutom na. Bukan magsimbahan guys. Pagkama na magsimbahan. Naagi pa min kuan. Warehouse. Kaya nangumpra. Nangumpra mig mga chicheria. Tapos, isa ka oras among tinindog dito. Nagpaabot. Ang linya. Taas kayo ang linya sa warehouse. Karon sa na tilapia, na pinirito. Pili lang mo. Isda. Isda na siya. Sama kung saan ang manja, bulad. Barilison. Ngayon, wala dito yung bulad. Maunta, gutom kayo. Naman kayong rice, oh. Ang sabaw. Ano kung sa bolsa sinasabi? Isang anak ito ng mama. Ginamos, di unta ito dapat ang sausawan. Inok ko. Ayan. Ay. Hop. Lap ang noodle. Noodles lang malakas. Bakit naman ay mag alas 2? Dugay, ginil ito sa warehouse. Kapan asang sila. Ulan. Ang sweldo siguro dengan magtapo. Grabe mo daw. Napalit yung babae ko. 9,000 na. Sabi na kung abuto ng 15 minutes. Daghan mo tayo. Ay, wala. Ang dami nga isda. Ano ang dami sa bawang? Noodles na lang atong nayang ginamos diya. Hindi daya ang tayo ng ginamos. Kanak diyaw. Nag-abigas man. Ayan na. Isda guys. Hakta. Hakta. Fish. Yan na na bayan ako sa kong baba. Sige lang. Mangkakal ko ang. Naa. Ay, si Sky na kulat. Wala ba yung serving ganyan buntag pala. Good. Next una na gana. Ha? Next. Sudan Dahil ka. akong nag-gupid-gup Sudan ganyan. ka lang. Siya yung sudan na una. Iba yan na lang serving spoon. Na may human naman. Makakaon siya sa sobra guys. Ayun ko, una na siyang kaon. Ako na ko. Namay kaya. Namay kayo ba? Luya naman kayo.
Ang hirap, gutom na lang. Sige, kasi plan out. Kabang. Sarap kayo. Ito. Kaga. Mas puti ang pan sa barilisin. Ay, ang kuan. Balaton. Dagong ang mga anod. Kasi Suka. Stress. Sige, abre itong ni Agi. na mahurot, wala na pod. Anak na ang kaliton. Pero katong kuan sa Shiba, isulod niyo mo diya. Nga naman tayo sudlan na. Level na lang. Kaya kami ba pagkaon, atake. Ganahan ba itis kay ano? Pagkaon dyan. Torta. So yan guys, kung human og kaon og rice, nangita na pud og lain nga kaunon, mao ni pan. Pan nga naay palaman peanut butter. So, lami kayo ang peanut butter, shout out dahil ako ang Dorian Bakery Bake Shop, ay bakery. Dorian Bakery. Lami kayo ang ilahang kuan. Peanut butter. Pure gyud ang ilang peanut butter, barato ra kayo. Na, kung order mo, tingnan lang ko ninyo kay ako ray mo palit dito, no, di ba? Ang presyo, Tubuan isulti lang. ang presyo dili lang isulti kay tubuan na tong 5. Di ba? Affordable kaayo. Sulit na niyo kay mahal ba ni sa mall. Sa mga mall, mahal na siya. Tag 60. Gawas barato na na 30 to 40 ang ayang kantigan. Alam niyo ang ilang kuan. Peanut butter din siya. So, ayan guys, sumanatao pa ni Udto. So, salamat kayo sa inyong pagtanaw. Salamat sa inyong pag-watch. So, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Nening Payat Vlog. So, thank you, thank you. Bye-bye. God bless. Happy Sunday.